1 Macabeo 4. Si Gorgias migamit og 5,000 ka sundalo nga naglakaw og 1,000 sa iyang labing batig nga sundalong nagkabayo ug mibiya sa kampo pagkagabi uban sa mga tawo nga gikan sa kota sa Jerusalem nga maoy iyang mga giya. Naglaraw siya og usa ka pagkugang nga sulong batok sa kasundaluhan nga Hudeo. Apan si Judas nahibalo sa laraw ug mililok siya uban sa iyang mga tawo aron pag-atake sa kasundaluhan sa hari didto sa Emmaus. Samtang si Gorgias ug ang iyang mga tropa layo pa sa kampo. Sa pag-abot ni Gorgias ug sa iyang kasundaluhan didto sa kampo ni Judas niadtong gabiuna, wala sila'y nakaplagan. Naguna-una sila nga si Judas ug ang iyang mga tawo nangikyas busa, gipangita nila sila didto sa kabukiran. Sa pagkakaadlawon, may pakita si Judas didto sa patag uban sa 3,000 kalalaki, apan dili ang tanan kanila sangkap sa hinagiban, nga sama sa gusto unta nila. Nakita nila ang dakong pundok nga batid nga kasundaluhan sa mga dili Hudeo nga nagsulob og mga salipod sa dughan o gipanalipdan sa mga sundalong nagkabayo. Apan mingon si Judas ngadto sa iyang mga tawo, "Ayaw kamo kapalaka mahitungod sa gidakpon sa pundok sa ilang kasundaluhan, ug ayaw kahadlok inig atake nila. Hinumdumi nga ang atong mga katigulangan naluwas didto sa dagat nga pula, sa diha nga ang hari sa Ehipto migukod kanila uban sa iyang kasundaluhan. Karon hangyo nato ang Ginoo nga kaluy-an kita, magampo kita nga iyang pasidunggan ang iyang kasabutan uban sa atong mga katigulangan, ug nga buntogon niya kining kasundaluhan nig atake nato karong adlaw. Unya ang tanang mga dili Hudeo makaila nga ang Israel adunay usa ka Dios nga nagpangalingkawas ug nagluwas kanila." Sa pagkakita sa mga dili Hudeo kang Judas o sa iyang mga tawo nga nangandam alang sa gubat, nanggula sila sa ilang mga kampo aron pagpakigubat. Unya si Judas ug ang iyang mga tawo mipatingog sa ilang mga trumpeta o miatake. Ang mga dili Hudeo nagkatibulaag ug nangagiw ngadto sa kapatagan, apan ang tanan nga nahibilin gipatay. Gikukod sa mga Israelita ang kaaway hangtod sa Geser, sa kapatagan sa Idumea o sa malungsod sa Asdod o Jamnia. Ang tanan nga kaaway nga napatay nila mikabat og 3,000. Sa paghiuli ni Judas o sa iyang kasundaluhan gikan sa ilang pagpanggukod, miingon siya ngadto sa iyang katawhan, "Ayaw kamo pagdinalo sa mga sakmitunon. Si Gorgias ug ang iyang kasundaluhan anaa sa duol nga mga bukid busa aduna pay bugat nga pakigubat nga atong sagubangon. Kinahanglan nga mobarog kita nga malig-on og makig-away. Humani ana, makadala na kamo sa mga sinakmit nga higustuhan ninyo." Igo lang nakahuman si Judas sa iyang pakigpulong sa diha nga mibutho sa kabungturan ang usa ka pundok sa mga kaaway nga nagpatrolya. Nakita sa mga kaaway nga ang ilang kasundaluhan gibuntog ug nakahibalo sila gikan sa aso nga ang ilang kampo nagdilaab. Sa pagkakita nila niining tanan nangalisang sila ug sa pagkakita usab nila nga ang kasundaluhan ni Judas didto sa kapatagan andam sa gubat, nangagiw silang tanan ngadto sa Filistea. Unya mibalik si Judas aron sa pagpanakmit sa mga butang sa kampos kaaway. Nakuha nila ang daghang bulawan ug plata, mga sinina nga bughaw ug purpura ug ubang mahalon nga mga sinakmit. Sa pagbalik sa mga Hudeo ngadto sa ilang kaugalingong kampo,
Nag-awit sila og sa usa ka alawiton nga nag-ingon, ang Ginoo takos sa pagdaig, ang iyang kaluoy naglungtad hangtod sa kahangturan. Katong adlaw nagdala og usa ka dakong kadaugan alang sa katawhan sa Israel. Ang mga sundalo nga dili Hudiyo nga nakaikyas miadto kang Lisyas og mitaho sa tanan nga nahitabo. Sa pagkadungog ni Lisyas nga napildi ang iyang mga tropa sa gubat, nakulat siya og naguol nga ang Israel wala mapildi sumala sa gisugo sa hari. Sa pagkasunod tuig, gitigong ni Lisyas ang usa ka pundok sa kasundaluhan nga 60,000 kamayong pagkabansay nga mga sundalo ug 5,000 nga mga sundalong nagkabayo aron sa pagbuntog sa mga Hudiyo. Migula sila ngadto sa Idumea ug nagkampo didto sa Betzor. Miabot si Judas aron sa pag-asdang kanila uban ang 10,000 ka tawo. Sa pagkakita ni Judas unsa kadaghan ang kasundaluhan sa kaaway, nagampo siya. Daygon ikaw namo o manluluwas sa Israel. Gisanta nimo ang hasmag sa higante pinagi sa kamot sa imong sulugoon nga si David. O gitugot mo nga mabuntog ni Jonathan nga anak ni Saul o sa batan-on nga nagdala sa iyang mga hinagaban ang tibuok kasundaluhan sa mga Filistihano. Karon sa mga paagi itugot nga ang imong katawhan sa Israel makabuntog sa among mga kaaway. Pakaulawi sila bisan pa sa tanan nilang pagsalig sa ilang kasundaluhan nga naglakaw o nagkabayo. Himoa silang talawan, kuhaa ang ilang mapangahasong kusog. Pakuruga sila sa pagpaabot sa kapildihan. Nahigugma kami ug nagsimba kanimo busa itugot nga patyo namo ang among mga kaaway aron mag-awit unya kami sa imong mga pagdayo. Ang gubat misugod og diha sa panagsangka nga dinul-anay kapin sa 5,000 sa mga tawo ni Lisyas ang napatay. Sa pagkakita ni Lisyas nga ang iyang kasundaluhan gipildi ug sa pagkakita niya sa walay ukon-ukon nga kaisog ni Judas ug sa iyang mga tawo nga nagpakita nga andam sila sa pagpakabuhi o pagpakamatay uban sa dungog. Mibalik siya ngadto sa Antioquia. Didto nang lista siya og pipila ka mga sundalo nga magpasuhol ug naglaraw sa pagbalik unya ngadto sa Judea uban sa mas dako nga pundok sa kasundaluhan. Si Judas ug ang iyang mga igsuon nga lalaki miingon, karon nga ang atong mga kaaway nabuntog na, mangadto kita sa Jerusalem aron paghindo sa templo ug sa paghalad niini pag-usab. Busa ang tibuok kasundaluhan nagtigom ug mitungas ngadto sa bukid sa Sion. Didto nakaplagan nila ang templo nga gibiyaan, ang altar gipanamas-tamasan, ang mga gangaan gisunog, ang mga hawanan nahimong kasugbutan ug ang mga lawak sa mga pari giguba. Sa ilang kasubo gigisi nila ang ilang mga bisti. Nagminatay sila sa makusog ug nagbulibod og abo sa ilang ulo. Og nanghapa sila sa yuta. Unya sa gihatag na ang timaan pinaagi sa mga trumpeta ang tanan ng hilak ngadto sa Ginoo. Unya misugo si Judas o pipila sa iyang mga sundalo nga moatake sa mga tao didto sa kota samtang ginluan ang templo. Gipili niya ang pipila ka mga pari nga takos ug mahigugmaon sa balaod. Gihinluan nila ang templo o gikuha nila ang mga bato nga gipanamas-tamasan o gibutang nila kini sa usa ka dapit nga mahugaw. Nagsabot sila unsa ang ilang buhaton sa altar sa mga halad nga sunogon nga gipanamas-tamasan sa mga dili Hudiyo o nahukom sila
sa pagguba niini aron dili kini magbarog didto, ingon nga usa ka bantayog sa ilang kaulawan. Busa giguba nila ang altar o gibutang ang mga bato didto sa usa ka sibo nga dapit sa bungtod sa templo diin gitaguan kini hangtod nga mopakita ang usa ka propeta ug mohukom unsa ang ilang buhaton niini. Unya, mikuha sila og dili tinagsip nga mga bato sumala sa gisugo sa balaod ni Moises ug gitukod nila ang usa ka bag-ong altar sama sa karaan. Giayo nila ang templo sa sulod o sa gawas o gihalad ang mga hawanan niini. Nagbuhat sila og bag-ong mga kasangkapan alang sa pagsimba o gidala nila ang tungtunganan sa suga, ang altar sa insenso ug ang lamisa alang sa pan ngadto sa templo. Nagsunog sila og insenso dito sa altar o gidagkutan nila ang mga suga diha sa tungtunganan niini ug nahayag ang templo. Gibutang nila ang mga pan dito sa lamisa. Gibitay ang mga kortina o gihingpit ang tanang butang buhat. Ang ika-25 kadlaw sa ikasiyam sa nga bulan sa Kislev sa tuig 148, mao ang kasumaran sa adlaw nga gipanamastamasan sa mga dili Hudeyo ang altar. Niadtong adlaw gihalad ang usa ka sakripisyo ibabaw sa bag-ong altar subay sa balaod ni Moises. Ang bag-ong altar gihalad ug ang mga alawiton giawit diniyugan sa mga alpa, flauta o piyang-piyang. Ang tanang mga tawo mihapa sa yuta o gisimba nila o gidayeg ang Ginoo tungod sa paghatag niya kanila o kadaugan. Sa sulod sa 8 ka adlaw gisaulog nila ang bag-ong paghalad sa templo. Uban sa dakong kasadya, gidala nila ang sunugonon nga mga halad, ang mga halad sa panagkigalaay, ug ang mga halad sa pasalamat. Gidayan-dayanan nila ang atubangan sa templo, ug mga korona ug mga taming nga bulawan. Gibag-og pagtukod ang mga ganghaan ug ang mga lawak sa mga pari o gibutangan nila kini og mga sira. Naghimo sila og usa ka dakong kasaulugan tungod kay wala na ang kaalawan nga gidulot kanila sa mga dili Hudeyo. Unya si Judas, ang iyang igsuong mga lalaki, ug ang tibuok katilingban sa Israel nagmando sa mga paghalad, pag-usab sa templo kinahanglang sa ulugon uban sa kasadya o kalipay sa samang panahon matag tuig. Sugod sa ika-25 nga adlaw sa bulan sa Kislev o nga himuon kini sulod sa 8 ka adlaw. Unya gitukod nila ang tag-as nga mga paril ug ang malig-on nga mga bantayan libot sa bukid sa Sion aron dili makasulod ang mga dili Hudeyo ug makayatak ug makapanamastamas niini pag-usab. Gibutangan ni Judas didto og usa ka bahin sa kasundaluhan aron magbantay sa templo. Iya usab nga gilig-on ang lungsod sa Betzur, pinagi sa mga kota aron ang katawhan sa Israel makabaton og usa ka kota nga nag-atubang sa Idumea.